Kagahapon atong gihisgutan nga usa sa mga images aron mamahimo tang mabungahon nga gigamit mao man ang connectedness, mao man ang staying, mao man ang remaining. Giingon sa maong ebanghelyo kagahapon, gawas kun magapabilin kamo kanako dili kamo makapabunga, gawas kun magapabilin kini sa punuan. Kun magapabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magapabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Ang dili magapabilin kanako mahisama sa usa ka nga ibalibag ug malaya, pamuniton kini ug dauban. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. So mamunga lamang kita og daghang mga malambuong bunga kung kita mamahimong konektado sa Dios. And what does it mean to be connected? What does it mean to remain and to stay in God? Gipasabot kini nga ang remaining ug ang staying in God mao ang pagpuyo sa kinabuhi sa gugma. In order for us to remain and to be connected in God, we must live in the divine life. Ug kana mao ang pagpuyo ug pagkinabuhi diha sa gugma. Ingon nga ang atong Ginoong Hesus miingon sa ebanghelyo ni San Juan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Nga ang nature sa Dios mao ang gugma, ug kining maong gugma sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo mikuyanap kini ngadto sa tanang mga binuhat sa Dios. It overflows. That is why kita nga mga anak sa Dios ug mga igsuon ni Kristo kinahanglan nga magapuyo diha sa gugma tungod kay mao ni nature sa Dios. Angay ug matagong lamang nga ang mga anak sa Dios magasalamin, magkinabuhi diha sa Diosnong gugma. Mauna nga ang pagkakonektar di ay ang pagpabilin diha sa Dios, mao di ay ang pagkinabuhi diha sa gugma. Ug kining pagkinabuhi sa gugma nagapasabot kini sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. A concrete manifestation if we are truly in love in God. Kung tinuod nga nahigugma sa Dios, kinahanglan nga ang atong gugma dili lamang kutob sa pulong, dili lamang kutob sa atong kasing-kasing, kundi kinahanglan nga ang atong gugma makita ug madayag gayod pinaagi sa atong mga maayong buhat. And this is an authentic expression of true love. Aduna bitaw ginaingon sa in English nga love is not love until it is given away. Nga ang gugma mamahimong tinuod nga gugma kung kini gipakita ug atong gibuhat ngadto sa atong isigataw ug labaw sa tanan ngadto sa Dios. And that is what it means to live in love. To live in love, you must do the commandments. You must follow the will of God. Magigsunan ko ni Kristo nindot kaayo nga pangutan-on ang atong kaugalingon kung kita nagapuyo ba o nagkinabuhi diha sa gugma. Nagkinabuhi ba kita sa Diyos nung gugma adlaw-adlaw? Ubasin baya that we are living a vicious, sinful lives? Nga nagapuyo kita sa
kasalanan sa kadautan, sa sala, sa pagpanugal, paghubog-hubog, pag-inom, mga abusive nga buhat o pulong, korupsyon, pagpanglingla, pagpanglimbong, pagpamakak. These are vicious cycle of sinning nga kinahanglan natong pagaputlon tungod kay kini sukuhi sa pagpuyo o pagkinabuhi diha sa gugma. Atong isusahon ang atong kaugalingon kung nagapuyo ba kita sa gugma sa Dios. O kumusta man ang atong pagpuyo diha sa gugma. Sa mga higayon nga adunay mga tao nga nagkinahanglan sa atong panabang, madasigon ba kita nga mutabang kanila? Sa mga higayon nga mga tao nga nakasala kanato, makapasaylo ba kita sa ilang mga kalapasan o kasalanan bato kanato? Mga nindot nga pamalando o pangutana sa atong kinabuhi, niining ebanghelyo nga nagatudlo kanato sa mensahe sa Dios. Nagapuyo ba kita? O nagkinabuhi ba kita diha sa gugma? O kining maong gugma nga Diyos nun, ato bang gipadayag o gipakita ngadto sa atong isigataw? Pangayo nato ang grasya sa Ginoo nga unta hatagan ta og dugang grasya, mga panabang aron makapaningkamot ta nga makonektar ta kanunay sa Ginoo, nga diha sa atong koneksyon ngadto kaniya magkinabuhi kita diha sa gugma, aron dili ang kasuko, dili ang pagpanimalus, dili ang mga dautang mga buhat ang mulungtad sa kalibutan, kundili mulungtad unta ang kahiusahan, ang pasaylo, ang kaluoy, ang pag-inambitay, ang kahiusahan, aron muhatod kini kanato sa tinuod nga presensya sa Dios dinhi sa kalibutan. Amen.